channel and good morning. So karon man mahaw me sudan may og tawong gilapwaan may apply sa linya BE. Ginamos, ginisa, butangag atsal, then Bombay ahos, lami na. So ato aning bukon daan kay di matabang init. Nibo inig kuan ba diretso na hingit. Ay gutom na. Tunlob na to ni og una sa ginamos. Sabaw mo say una guys. Tabaw sa ginamos. Oh, dia Marvie o tuluanan sa tawong. Una ang suka. Ay, lami ah. Presko pa doon niya mong tawong kay ganiha pa ni wapa ni isang oras gikan punuan yagi taang diretso. Di ba nay? Taang na nay diretso ay kaon na. Gibasan ko na oy. Gibasan ko nino. Kuy undangan anak Mariel oy. Kay mukhaon ako. Ay, nagwa di mandi ka mabusog. Hello, pagka-feeling. Ayot. Why odd? Why odd bitaw? Oh? Presko ka dyan. Uy! Ano po ka dyan? Kamay. Dako rin yung plato. Kaning hang plato, dako kay sao mga mga plato. Nahurot agagmay kay di Mariel, di manghugas mga biing. Sugdan na to ang pagkaon. Ngaon ta guys, mahaw. Mas nangyay, ito ba yung hawk? Makita nyo guys? Hindi lagi parat na imong ginamos. Wawa na, sini kay... Kaya tinan ba ginamos yung parat sa una. Mao gani. Mga ano, sini kay... Yan, sod. I-capture sa bata. Dito na capture na, no? Capture ba? So ano ni? Oh si mama ya. Wala ko. Amang ka? Ay, ka? Kita na. No, hawa ang nanay guys. Hula ko no. Hawa sila. Naman daw ko ikaw ba na na? Manghod. Kaon po na mo opay pag mata. Bumoy pahing mata. Yung kaon diretso, gibidaan ka ah. Ako na lang magmukbang ani. Magsulo. Kaon nga. Mga pagtugod nga. Mupay pag humanida. Wag, hapon mo yun. Lang tao kayo. Wag, ang mga tao. Ito nga, lagi ko? Oo. May ka doon tawong i-blanch. Pero, napwaan na ba? Alisod ng kalngaw, tag-uil-uil. Ano lang, blanch ka. Healthy ba? Healthy. Tubig lang. Ano kayo ang ginamos? Hindi ka mo. Lamay mo na magkinamot kayo mabusog ka. Hindi susot ko dyan din ang kinaon na. Huwag para-para. Yung tabungan naman yung tawong. Ano, makit Wala. Alin ho, itong lo, balang ginisa, kalami. Ang sabi nga. Nga manghol. Gatan ako na. Yung palay. Namay nang kugihan mananom. Nanay nang gitanom man ni dugay na ning mga tawo nga. Pila na katuig ni mong tawong nay. Dugay na murag high school ko nay. Murag high school pa ko, junior high. Dugay na mga tawong ang tawong manggod kay di ma kan. Tawong ko no ning Bisaya. Di mapuong may no.
Tawong Bisaya ni niagi na ni guys nga wa na bunga bitaw sa punuan. Wa na bunga basta ting init. Pero balik na ting uwan mangawas mo pud yung bunga. Tawong Bisaya. Tawara. Nada pa yan nila na po tawong Amerikano. Ha. Dugan mo dugan. Bisaya. Sa mga kapayas ng kaon Bisaya na. Murag bisadya pud ni. Bisadya ni kay gagmatoy. Di man buka gagmay. Ano kayo ang Ginamos. Nakabawon ka wa nakakabawon ng yan na. Ginamos. Luwad ya. Beluan ni ma'am. Segment yung ano na. Corn beef, hotdog, beef loaf. Beluan mo ni ma'am. Luwad. Nami magud ka dyan ni mga yan ni. Mabusog ka ba? Maoy naandan pud mo. Kung ano man naandan mo, labad dyan, mga ujap nami ka dyan ng ujap. Baw! Kahit kung ujap nga, di man makaon na rin ba? What yung sila kaila? Bawa ang hod, man, ujap. Pero, ujap, pero, hindi ka doon po aso. Liw ka pa na. Banana. So, nahunong ko kaya nabusog ka. Nabusog na. Dahil MARVIE. Yan magkuge o pananom. Nay ngani, mautan. Presko pa. Hindi pa. Kustal siya. So, dili na kukutom. Naman ko luto, nag-diet man taron. Kita magpalabig luto, kaya gato ang mana. So, salamat sa pagtanaw guys. Naot nga, napaya sa mong busog sa ang nagikaon. A few moments later. Hello guys, nahuman nami og pamahaw then. Nahuman ang mga buhaton sa sod. So, di ako sa gawas kay maghimo ko og manguha kog juta kay magpugas ko og pili at sal. Magpugas ko kaya ron na ako naanay itanom atong mungayan mong garden. So let's start. Tinering. So ipakita na na. Guys, manguha ko juta kay butang no ani kay magpugas ko og liso og atsal. Magpugas ko og atsal.
So, ara ang liso. Try na po na hugas. Gibuwa doon ni Ogkuan. Tungag adlaw. Hindi ko putis ang adlaw. Tungag ang adlaw ng brown na bitaw. So, nahumana. Yay! Wait na pila ka weeks. Then, bubloom na. A few moments later.